kinahanglan ang kidney pinaagi sa pagpuyo sa healthy lifestyle aron dili mo sangpot sa mas grabe pa nga problema sa panglawas. Kini ang awhag ni Dr. Juliet Noel, presidente sa Philippine Society of Nephrology sa Central ug Eastern Visayas. Subay usab kini sa pag-obserbar sa World Kidney Day. Sa ikaduhang Miyerkules sa buwan sa Marso matag tuig isip kidney awareness. Din ang Sugbo mo ay host sa kalihukan. Samtang gihimugatan sa nephrologist ang kamahinungdanon sa pag-amping sa lawas, ilabi na ang mga matang sa pagkaon o food intake kay maapektuhan usab niini ang kidney. Likayan ang sobrang kaparat, katamis ug uban pa mga pagkaon nga makadaot sa lawas diin sa higayon nga mapalyar ang kidney, mamahimo mahilo ang lawas. Sa 2021 data, mukapin sa 7 million Filipinos ang adunay sakit sa bato, lakip na kanila ang mga bata.